Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Okay. Aniyan na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, sige hapon, ang magkauban nato din sa istasyon ang atong mga kasamang radyoman, kasamang Danny Luod sa technical side. O gusab si kasamang Dax Ilumba. O nakita po nato sa gawa si Igsoon Ray Cuenca. O gusab si Gion. Okay, ang atong pizza karon, pizza 10 sa bulan Pebrero, tuig 2019. Okay, atong itimbaya po, atong uban pang mga kasama din sa istasyon. Una, ang atong amahan din sa istasyon, kasamang Edgar Tacumo, ang atong station manager, uban na sa mga kauban niyang mga radyoman. O gato na lang usahon sila tanan, no? Ako moingon kanila o kanatong tanan. Mayong adlaw sa Ginoo sa gihapon. Okay, mayong adlaw sa Ginoo. Okay, sa miaging Domingo, diretso rin ta. Sa miaging Domingo, atong gihisgutan na usab ang bagaribulto, bangal harawan. Dahil nato usab gipahinumdum, kanang tulo ka gibugaton sa yukbo o sa pagsimba nga kitang mga Katoliko ang atong pagyukbo sa mga santos dili na parehas sa gibugaton sa atong pagyukbo sa Dios. Buot na akong ipasabot, dili na tupong. Okay, sa Katoliko nga pagtuo, okay, ato nang gi-qualify o gipahimug at sa tutulo. Nga dili gyud na tupong. No? Nga sa superlative degree pa, kanang high, higher, o highest. Parihas na siya nga high, pero dili gyud na siya tupong yun. Yan naman. High lagi. Pero mas taas gyud tong higher. Niya, mas taas gyud tong highest. Pero parihas nga high. No? Pero dili na tupong ha. So, dili tinuod ang akusasyon sa atong mga igsuong nahimulag kung mga dili Katoliko. Dili tinuod ang ilang akusasyon nga nagtudlo kunutang mga Katoliko nga ang atong pagyukbo sa mga santos ni Mama Mary o ang atong pagyukbo sa Diyos tupong. No? Dili na mao. Kay parehas guna, no? Sa kanabang yukbo nato sa military, no? Ato lang ning gi-flashback gamay ha. Parang dili na to malimtan o gadto pong wa pa ka dungog makadungog. Okay, parehas na sa atong yukbo diha sa military unsa may makita, no? Kay moingon man gud sila nga, oy, parehas man na tanawon Veritas, yukbo luhod. No, parehas gud nagibugaton. Okay, luhod gud makita, no? Now, take note lang nga, kanang saludo na to sa military, kanang salute,
parehas lagi makita na to. Pero dili biya na parehas o gibug-aton ng pagtahod sa usa ka private o ubos og ranggo ngadto sa general. Pero kung saludo siya, maura tan-awon saludo. Pero ang gibug-aton ana mas taas gyud tong gibug-aton sa saludo sa usa ka ubos lang og ranggo ngadto sa iyang labaw, sa iyang superior, di ba? Dayon mosaludo gihapon siya sa iyang kaubang sundao. Pero dili na parehas og gibug-aton. Pero parehas makita nga ang saludo mao ra gihapon tanahon, di ba? Pero dili parehas ang gibug-aton. Unya diha sa atong paghingalan sa maong tulo ka gibug-aton sa pagyukbo kanang high o na dulya, yukbo na to sa mga santos, apil na ang ilang mga relikyas, ang ilang mga simbolo, mga representation ng mga larawan. Itawag na tog dulya. Unya sa atong inahan, gipalabaw lang nato ang atong yukbo, taliwala sa ubang mga santos. Atong gitaas-taas gamay. Muna moingon ta sa Griego og hyperdulia. Hyperdulia. Igo lang nilabaw sa dulya. Yukbo nato sa mga santos. Pero dili na tupong sa highest nga mao kadtong latria sa Griego nga sa Dios lang. Di ba? Oo. So ingon ana, igo lang nilabaw sa dulya ang atong yukbo ni Santa Maria. Dili gyud kalabaw sa latria. Kay katong latria highest man to, di ba? Now, unsa may biblical reason o biblical support ngano nga special ang atong pagtahod ni Santa Maria, no? Gawas nga inahan siya. Now, kung ato gong basahon ang Lucas 1:48 nga naa naman tay background sa Lucas 1:28 nga ang anghel nga si Gabriel iyang giingnan si Santa Maria nga sa Grego kikaritomene, o nga sa hubad nga duway rims kung wa ko malimot, full of grace. Full of grace kuno si Santa Maria. Full of grace. Then sa iyang pagka full of grace na puno sa grasya, sa Lucas 1:48 nakapamulong siya nga sukad karon ang tanang kaliwatan, mutawag ka na kog bulahan. Tanang kaliwatan? So to pa atong kaliwat sa daang kasabutan, panahon sa patriarchal religion, Noah, Abraham, then sa Judaism, panahon ni Moses, o sa atong panahon ron sa Christianity, tanang kaliwatan man, mutawag o muilako noon ni Mary nga bulahan, blessed. So, special siya. Kay kinsa mang tawhana lain dias Biblia nga ang tanang kaliwatan mutawag yun niyag bulahan. Although kitang mga Kristohanon, kitang mga matinumanon sa pulong sa Dios, bulahan ta tanan. Pero sa Biblia, kinsa mang tawhana ang gihisgutan nga ang tanang yung kaliwatan mutawag kaniyag bulahan. Di ba? Si Santa Maria lang. No, kita tanang Kristohanon akong balikon bulahan ta tanan. Kay mag-angkon man nato ang gingharian sa Dios. Pero kung basahon nato ang Biblia, only Mary ang doon nag-instruction nga ang tanang kaliwatan mo tawag kaniyang bulahan, di sa ato pa special. Okay, kana kung hyperdulia nga pagtawag nato ni Mary, special man na veneration sa atong in English. Hyperdulia is special veneration. Special kay, siyempre, atong inahan, special yun. Ang atong ginikanan, di ba? Kaya diya, sa pamilya lagi, mas taas ang amahan o ranggo, ikaduha ang inahan, dahil musunod ang mga anak. Pero muingon ang uban nga, veritas, nagama man mo mga pulong para makalusot. Palusot man na. Di man na mabasa sa Biblia ng dulya, hyperdulia, o latria. Di man na mabasa. Kaya nga no, ang Katoliko, gatudlo daing nga mabasa na sa Biblia. Kaya nga no, ang Katoliko, gatudlo daing nga mabasa na sa Biblia.
Okay. Wala magtudlo ang Katoliko nga mabasa ng pulong dulia, hyperdulia, o latria. Wa man gatudlo ang Katoliko nga mabasa na. Kanang mga pulo nga gigamit lang sa paghingalan sa usa ka butang o usa ka pagkamao o usa ka pagtulunan nga gipasabot nga naa sa Biblia. Bawal ba na? Dili na bawal, oy. Kay kini bitawng atong Biblia, kining scripture sa pagsulat sa mga apostoles tagsa-tagsa, no? O katupang mga propeta sa daang kasabutan, wala biya ni nila ni hinganli ning scripture o Biblia. Mga obispo na may butangan ni kanang description nga kining scripture tawgon og Biblia na gibutang skuber. Sa panahon ngali sa mga apostoles, sa panahon ngali sa mga apostoles, ang ila galing scripture wa pa man butangig numero o mga bersikulo, mga akong nasayran mga obispo, mga Katoliko ra may gabutang ani awahin naman nga mga Kristohano nang nagbutang ani numero, no? Mobitaw na nga kanang ingon nila nga basta wala gibuhat sa mga apostoles, bawal kung atong buhaton sa atong panahon karon. Kay ugon siya atong buhaton ron, mo kopyahon gyud tanan carbon copy ang unsay gibuhat sa mga apostoles una mga Kristohanon. So kung doon natay buhaton ron nga wala gibuhat sa mga apostoles, bawal na. So kung may insakto ng pagtulon-an na, awa gyud nakatuma na to. Oy, nakatuma na to. Kaya nga naman lagi kamong mga igso namong mga dili Katoliko, gamit-gamit man mong Biblia nga na numero, na chapter o bersikulo. Nga mugna raman sa Katoliko. Basa ragon mong history. Kaya panahon sa mga apostoles, wa na nila butangig chapter, bersikulo. No? Pagtimaan. Although, ang Biblia, nagpasabot man nga, magbutang og timaan diya sa dalan o dalan sa bagong kasabutan si Kristo ang iyang simbahan, no? Kay yamang lawas. Magbutang mga timaan, so dili bawal ang magbutang og timaan. Pero kanang pagbutang og timaan sa mga nasulat sa Biblia, wala pa na mahimo sa mga apostoli sa ilang panahon, di ba? Okay. Tanawa ra god, research ra god mo katong giswat ni Pablo ni Mateo, isa pa yung manunulat diya sa Biblia, si Pablo ug uban pang mga apostol nga nanulat sa kasulatan. Tanawa, research mo sa history kung gibutangan ba na nila chapter o bersikulo, di ba wa na nila butangi? Awahin na mga Kristohanon ang mga sumusunod na. Di lang ko ka-memorize kinsa kay itong mga Katoliko. Basta Katoliko ang gabutang og chapter, mga numero, bersikulo. No? So kung tinuod ng pagtulunan nga basta wala pagibuhat sa mga apostoles, bawal kung atong buhaton karon, away nakatuma na to. Kay kinilang pagsangyaw pinaagi gradyo. Wala pa man ipanahon sa mga apostoles. Pero nganong kita karon tanan, nagsangyaw man pinagi sa radyo nga wala pa man ipanahon sa mga apostoles. Okay, kanang pagtahod nga atong gihalad sa atong inahan nga gihinganlan natog special veneration o hyperdulia sa Griego. Kanang naamang gunas Biblia ng pagtahod sa ginikanan. Nagin na sa muralo. Tahura ang inyong ginikanan. Niya kay sa atong pagtuo ginikanan man nato si Santa Maria, spiritual mother. So kinanglang tahuron niya kay inahan man siya sa tung manunubos niya kay tanang kaliwatan mo ilaman niya og bulahan di espesyal siya mo naghingalan nato special veneration o hyperdulia. Bawal ba guna? Kana ding pagtulunan nga unsa na usara ang Dios. Usara ang Dios na manas Biblia. Pero gihinganlan man na nato sa in English nga Greek background Griego ra pod monotheism. Now, litra por litra di tang kabasag yun og monotheism sulod sa Biblia. Di man ta kabasag monotheism sulod sa Biblia. Nga usa lang ang Dios, mabasa ang usa lang ang Dios. Pero kanang paghingalan og monotheism di tang kabasa na siguro mono sa Griego, mono or only or one. Dayon theos. Okay, kanang theos, God man na, no? Greek word sa God, theos. Pero kung atong
ang Theos himuon na to theism, then i-combine sana itapad na to, itapo na to sa pulong mono nga usa or only, okay, monotheism. Oh. Di tang kabasa na sulod sa Biblia. Now, mabasa ang mono or Theos kay gigikanan man na sa pulong, no, di ba? Pero di gyud tang kabasa nga giusa na nga gihimong monotheism, di ba? Oh, kanang pulong monotheism ato nang gigamit nga pulong sa pagtawag sa pagtulunan nga naa sa Biblia nga usa lang ang Dios, bawal day na. Pras gudanang katungdanan ni Pedro nga tinugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit, gitawag man na sa Katoliko og Pope or Papa, di ba? Gipalahi lang kanang Pope pasabot Father. Father, gitawag na tog Pope, gipalahi na to ba kay umingon kag Papa o Father, daghan manggungga titulo og Papa or Father, no, di ba? Kay bisag ka ng mga amahan na tus pamilya tawgon man pug Father, di ba? Ako day Father man pug ko kay naman ko'y anak, di ba? Oh, daghan mang Father, daghan bisag ka ng amahan na to sa or pangulo na to sa probinsya, atong gobernador pwede po na tawgon na tog amahan. Amahan sa probinsya. Ang mayor pwede po tawgon na tog amahan sa syudad. Di ba? Nya aron mapalahi, aron masigurado din tag kinsang amahana, kinsang papaha ang gipasabot mo nang gipalahi ang termino Pope, mga Bishop of Rome, successor of St. Peter. But pasabot ana kanang tinugyanan si Yahweh. Oh. Kay ang background gud ano nganong Papa or Pope o Father ang katungdanan ni Pedro, kay ang background gud ana kanang tinugyanan si Yahweh sa panahon pa sa gingharian ni David, katong gingharian sa daang kasabutan, kanang himuon kang pangulo, himuon kang right hand sa king, sa hari, kanang si tawag ana, kanang kung sa ato pa ng tukbang sa atong opisina o katungdanan diri sa syudad, o ang king mao nang hari, o kanang hari mao nang o kanang king o hari mao nang mayor. Dahil nang iyang musunod siyang katungdanan kanang iyang vice. O mo na king dayon vice mayor. O mayor dayon ang second in command niya ang iyang vice mayor. Now, sa gingharian po ni David, ang labaw kanang king. Pero kanang king na po na siya silbing right hand niya kanang iyang silbing vice. O ang gisimbolo ana nga authority tugyanan og Yahweh. Oh, tugyanan og Yahweh. Then kanang tugyanan kun og Yahweh tawgon og amahan. Sa to pa Father sa atong in English. Na nasa Biblia Isaias kapitulo 22 bersikulo 20 hangtod sa 23. Basahan ninyo Isaias kapitulo 22 bersikulo 20 hangtod 23 nga kanang tinugyanan si Yahweh tawgon nag Father. O kanang titulo sa Dios, Father. Unsa man ang Father sa atong kinatsila, Papa. Dayon para mapalahi gyud ang iyang pagkapapa, parang sabtan din diretso kay daghan mang papa, daghan mang father, ako papa, father ko. Para sabtan din diretsong kinsang papaha, kinsang liderang gipasabot mo nang gipalahian siya og term sa Katoliko kay na may authority ang mga obispo ana. Binding and loosing. Oh, ang inyong idili diretsyota, idili sa langit, ang inyong itugot. Gipalahi din sa mga obispo kanang pagkapader sa tinugyanan si Yahweh gitawag og Pope. Niadto ng mga ikapitong siglo ba na o ikawalo? Kanang katungdanan ni Pedro nga tinugyanan si Yahweh tawgon og Pope. Mayon sila nga kanang din katungdanan ni Pedro nga leader sa ikapitong siglo din na nagsugod kay giimbento na sa mga obispo niadto rang tuiga. Now mahimong ang termino giimbento. Pero ang gihinganlan anang terminuhan na para sa ning Pilipinas. Sa paghingalan aning lugar o Pilipinas, na ning lugar, awahi lang tawag ag Pilipinas. Di ba? Dili kay ang ngalan mo'y nakapatunghas butang gihinganlan. Na may uban mingon nga. Kanang katungdanan nga Pope, awahi na niya turo ng ika-unom o ika-7 nga siglo sa pag-imbento sa mga obispo ana. Murag buot nilang ipasabot ba nga natungha ng posisyon na, katungdanan na sa paghingalan og Pope. Di man na mao. Kay ang ngalan, awahi.
Aksident lang, gihingan lang, presa ng bata, dili kay ang ngalan sa bata, mo'y nakapatungha sa bata, naan ang bata, gianak nas inahan, awahi lang hinganli. Nakuha ninyo ang point mga igsoon? O, dili kay kanang katungdanan ni Pedro, awahi na nga gihinganlan siya papa or leader or santo papa, kanang santo papa po nganong titulo man na gyud sa Dios, Holy Father, kay kana laging titulo sa Dios dili masuko ang Dios nga gamiton sa leader. Okay, aron po pasabot ba nga kanang imong katungdanan naghulagway ka sa pagka-father sa Dios, mo di ka magbinuang, di ba? Mo man hinungdan nga kanang leader sa pamilya tawgo na tug tatay, father, parang kanang tatay unta kanang leader sa pamilya dili magbinuang kay sa Dios gunang iyang titulo. Hasta po ng mga mayor na to, mga sana gobernador, mga amahan man na to sila. Mo na nga kay titulo man na sa amahan o sa Dios ng ilang gigamit sa ilang pagka-leader magtarong unta sila. Kay father figure sila. Di ba? Pero dili man ginaton ang perfect, no? Si David gali, hari pa gali ito, di ba? Katumba sa posisyon ni Kristo, di ba? King. Dili sa yuta, di ba? Inon dili siya Dios. Pero mayong kag king nahimo magitong hari si David. Sa New Covenant Kingdom si Jesus Christ ang king, di ba? Si David galing na sayop ganito, kasa ganito, panapaw og murder, di ba? Di mo po na guarantee good nga kung mahimo kang leader, di ka masayop. Personally, pwede kang masayop. Sumuna, ganang pagtahod na to ni Santa Maria, gitawag na to hyperdulia sa Grego. Sa ubang mga santos, gitawag na to dulia. Anong gipalahi-lahi? Parang dili pod matupong og sabot. Pero ang ato go mga igsuon god ato lang pasayloon kay usara mo god ilang but pagkasabot pasabot anang yukbo. Kay umuyukbo ta sa mga santos ila man ding tupungon sa Dios, no, dili na mao. Atong gi misrepresent ang Katoliko ana, dili na maayo. Then kanang atong yukbo sa Dios gitawag na tug latria, meaning highest kinatasan. Dili man na tupong, di ba? O mo na ang Katoliko palahi og mga termino. Kanang muingon ng mga pare nga wala mi magsimba sa mga santos but pasabot wala mi magsimba nila og kanang latria, kanang simba nga sa Dios lang. Kana pong naay mga librong Katoliko nga mabasa ninyo nga gasimba mi sa mga santos. Basig maingon mo contradiction man na kay inyong mga pare niingon nga wala mi magsimbag mga santos. Kay sa Dios lang. Pero naaman lagi libro pong Katoliko nga gaingon nga gasimba. Now atong sabton. Kanang pag-ingon sa pare nga wala mi magsimba sa mga santos og sa ilang mga larawan bot pasabot, wala namo sila simbaha ingon nga Dios, kanang latria nga simba nga highest. Kana pong pag-ingon nga nagsimba mi sa mga santos bot pasabot ana nagtahod mi nila, ga-venerate mi nila kay kana laging historical use anang pulong worship. Dili na kay sa Dios lang. Bisag ka ng dulya o tahod, pwede nang gawion nga termino sa pagtahod sa mga santos. Kay katulad akong gibalik-balik na nga si David gali gisimba na sa King James Version, klaro kayo sa 1 Chronicles chapter 29 verse 20. Ang Dios gi-worship og si David. Sao man na ninyo ron nga ang Dios gisimba og si David nga hari. Na dili na tupungon ng simba na to sa Dios og ni David. Sa exegesis nga Katoliko kanang parang dili matupong sa exegesis nga Katoliko kanang worship diha sa God mo na kadtong latria. Unya kanang worship diha ni David kuan lang ubos lang ng pagtahura. Di lagi na tupungon parang dili maidolatry, na? Kinahanglan giyukbo alang sa uban. 1 Chronicles 29 verse 20. Nga ang Dios gisimba og si David. Tapos Daniel 2:46. Si Daniel gisimba. Saan na nato? Pero dili na sabton nga simba ingon nga Dios.
So muna, gihinganlan lang nato ang gipasabot nga naa na sa Biblia. Kanang pagtahod sa ginikanan, pagtahod sa mga santos, no, gihinganlan lang nato, gibutangan natong termino. Bisan ang mga Seventh-day Adventist, o uban pa nga nagtuoan ang atong pagtuo galis Katoliko nga ang Dios tulo ang persona. Usara ang Dios pero tulo ang persona. Gitawag nato nag-Trinity. Daghan mang nituoan na nga mga dili Katoliko. Ang Adventist, Trinitarian man po na, kanang pagtuo nga usaray Dios sa tulo ka persona gitawag nag-Trinity. Na ilaman lagi ng gidawat nga bisag dili mabasa ng pulong Trinity sulod sa Biblia. Naingon na po, so kung inyong gidawat na, inyo pong dawaton nga kanang pagtahod na mo sa nanay sa atong manunubos, gitawag na mo hyperdulia, dawaton po na ninyo. Parang dili mo ma-inconsistent. Then kanang pagtahod sa mga santos, gitawag po dulia. Kanang kinatas ang pagtahod nga ihatag na to sa Diyos, gitawag og latria. Wa man po'y mabasa sa Biblia nga bawal na. Di ba? Okay na ako ginahuna nga isgutan pa unta na ako sa atong segment ron sa tulumanon. Pero ano man tayo igong panahon. So, padayon lang mo sunod po Domingo pohon sa pagpaminaw, no? Ipod kalimot sa unya pod sa alas 8 gabi kay moapil gihapon ta sa programa sa atong mga kaubang CFD, no? Sa tulumanon sa Catholic Faith Defenders, no, sa alas 8 gabi. Basin pod karong sangka pod alauna basin maka-apil po ta. Okay, isang litwa naman daigong panahon. Kini na lang ang inyong higala sumaong tulumanon, Silbert Dodoyano Sr. alias Veritas, kauban sa ang atong mga igsoon sa technical side, si kasamang Dani o si kasamang Taxi Lumba ni apoday si Roger. Okay, hangtod sunod Domingo pohon, samang oras o istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN. May double tanggalin formula, 80% more ang clean power kaysa leading liquid blend. At sa presyong abot kaya pa. Yan ang tipid galing, galing-galing ng Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Si Luis Manzano ni. Abi na ako ging anay kakusga akong sabon panlaba. Ya ito sa kahugaw sa kwelyo, manggas o ilok. Pitin. Sa pagkaong Tide Perfect Clean ako, ang anay kakusga. Mauni ang best ever formula sa Tide. New Tide Perfect Clean. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.
Okay. Ani ang nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silver Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sige hapon, ang magkauban nato din sa istasyon, ang atong mga kasamang radyoman, kasamang Danny Luod, sa technical side. O kusab si kasamang tax Ilumba. O nakita po nato sa gawas si Iksoon Ray Cuenca. O kusab si Gion. Okay, ang atong pizza karon, pizza 10 sa bulan Pebrero, tuig 2019. Okay, atong itimbaya po, atong uban pa nga mga kasama din sa istasyon. Una, ang atong amahan din sa istasyon, kasamang Edgar Tacumo, atong station manager, uban na sa mga kauban niyang mga radyoman. O gato na lang usahon sila tanan, no? Ako moingon kanila o kanatong tanan. Maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon. Okay, maayong adlaw sa Ginoo. Okay, sa miaging Domingo, diretso rin ta. Sa miaging Domingo, atong hisgutan na usab ang bagaribulto, mga larawan. Dahil nato usab pahinumdom kanang tulo ka gibugaton sa yukbo o sa pagsimba nga kitang mga Katoliko ang atong pagyukbo sa mga santos dili na parehas sa gibugaton sa atong pagyukbo sa Dios. Buot na ako'y pasabot, dili na tupong. Okay, sa Katoliko nga pagtuo, okay, ato nang gi-qualify o gipahimog at sa tutulo. Nga dili gyud na tupong, no? Nga sa superlative degree pa kanang high, higher o highest. Parehas na siya nga high, pero dili gyud na siya tupong yun. Yan naman. High lagi. Pero mas taas gyud tong higher. Niya mas taas gyud tong highest. Pero parehas nga high. Pero dili na tupong ha. So dili tinuod ang akusasyon sa atong mga igsoong nahimulag kung mga dili Katoliko. Dili tinuod ang ilang akusasyon nga nagtudlo kunutang mga Katoliko nga ang atong pagyukbo sa mga santos ni Mama Mary o ang atong pagyukbo sa Dios tupong. Dili na mao. Kay parehas guna, no, sa kanabang yukbo nato sa military, no, ato lang ning gi-flashback gamay ha, parang dili gyud nato malimtan o kadto pong wa pa ka dungog makadungog. Okay, parehas na sa atong yukbo diha sa military unsa may makita, no, kay moingon mo ko sila nga oy, parehas mo na tanawon Veritas, yukbo luhod, parehas gyud nagibugaton. Okay, luhod gud makita, no. Now, take note lang nga, kanang saludo na to sa military, kanang salute, parehas lagi makita na to. Pero, dili biya na parehas o gibugaton ng pagtahod sa usa ka private o ubos o ranggo ngadto sa general. Pero kung saludo siya, maura tanawon saludo. Pero ang gibugaton ana, mas taas kitong gibugaton sa saludo sa usa ka ubos lang og ranggo ngadto sa iyang labaw, sa iyang superior, di ba? Dayon musaludo gihapon siya sa iyang kaubang sundao. Pero dili na parehas og gibugaton. Pero parehas makita nga ang saludo mao ring gihapon tanawon, di ba? Pero dili parehas ang gibugaton. Unya diha sa atong paghingalan sa maong tulo ka gibugaton sa pagyukbo kanang high o na dulya, yukbo na to sa mga santos, apil na ang ilang mga relikyas, ang ilang mga simbolo, mga representation ng mga larawan. Itawag na itong dulya. Kunya sa atong inahan, gipalabaw lang nato ang atong yukbo, taliwala sa ubang mga santos. Atong
gitaas-taas gamay. Mo na moingon ta sa Griego og hyperdulia. Hyperdulia. Igo lang nilabaw sa dulya yukbo nato sa mga santos. Pero dili gina tupong sa highest nga mao kadtong latria sa Griego nga sa Dios lang. Di ba? Oo. So ingon na igo lang nilabaw sa dulya ang atong yukbo ni Santa Maria. Dili gyud kalabaw sa latria. Kay katong latria highest man to, di ba? Now, unsa may biblical reason o biblical support ngano nga special ang atong pagtahod ni Santa Maria? Gawas nga inahan siya. Now, kung ato kung basahon ang Lucas 1:48 nga naa naman tayo background sa Lucas 1:28 nga ang anghel nga si Gabriel iyang giingnan si Santa Maria nga sa Grego Kikarit Homine o nga sa ubad nga duway James kung wa ko malimot full of grace kuno si Santa Maria, full of grace. Then sa iyang pagka full of grace na puno sa grasya, sa Lucas 1:48 nakapamulong siya nga sukad karon ang tanang kaliwatan mutawag kana kog bulahan. Tanang kaliwatan so to pa atong kaliwat sa daang kasabutan panahon sa patriarchal religion Noah, Abraham, then sa Judaism panahon ni Moses, o sa atong panahon sa Christianity, tanang kaliwatan man mutawag o muilako nun ni Mary nga bulahan, blessed. So special siya. Kay kinsa mang dawhana lain sa Biblia bi nga ang tanang kaliwatan mutawag yun niya bulahan. Although kitang mga Kristohanon, kitang mga matinumanon sa pulong sa Dios, bulahan ta tanan. Pero sa Biblia, kinsa mang dawhana ang gihisgutan nga ang tanang yung kaliwatan mutawag kaniyang bulahan. Di ba? O, si Santa Maria lang. No, kita tanang Kristohanon akong balikon bulahan ta tanan. Kay mag-angkon man nato ang gingharian sa Dios. Pero kung basahon nato ang Biblia, only Mary ang doon nag-instruction nga ang tanang kaliwatan motawag kaniyang bulahan, di sa ato pa special. Okay, kana kung hyperdulia nga pagtawag nato ni Mary, special man na veneration sa atong in English. Hyperdulia is special veneration. Special kay siyempre atong inahan special yun ang atong ginikanan, di ba? Kaya diya sa pamilya lagi mas taas ang amahan ug ranggo, ikaduha ang inahan, then musunod ang mag-anak. Pero muingon ang uban nga heritas nagama man mo mga pulong para magkalusot. Palusot man na. Di man na mabasa sa Biblia ng dulia, hyperdulia o latria. Di man na mabasa. Kaya nga no, ang Katoliko gatudlo daay nga mabasa na sa Biblia. Kaya nga no, ang Katoliko gatudlo daay nga mabasa na sa Biblia. Okay. Wala magtudlo ang Katoliko nga mabasa ng pulong dulia, hyperdulia o latria. Wa man gatudlo ang Katoliko nga mabasa na. Kanang mga pulunga gigamit lang sa paghingalan sa usa ka butang o usa ka pagkamao o usa ka pagtulunan nga gipasabot nga na sa Biblia. Bawal ba na? Dili na bawal oy. Kay kini bitawng atong Biblia, no, kining scripture sa pagsulat sa mga apostoles tagsa-tagsa, no, og katupang mga propeta sa daang kasabutan, wala biya ni nila ni hinganli ning scripture og Biblia. Mga obispo na may butangan ni kanang description nga kining scripture tawgon og Biblia na gibutang skober. Kaya panahon gali sa mga apostoles, no? Sa panahon gali sa mga apostoles, ang ilang galing scripture wa pa man butangig numero o mga bersikulo, mga akong nasayran mga obispo, mga Katoliko na may gabutang ani awahin naman nga mga Kristohano nang nagbutang ani numero, no?
O bitaw na nga kanang ingon nila nga basta wala gibuhat sa mga apostoles, bawal kung atong buhaton sa atong panahon karon. Kay ug siya atong buhaton ron, kopyahon gyud tanan carbon copy ang unsay gibuhat sa mga apostoles una mga Kristohano. So kung doon natay buhaton ron nga wala gibuhat sa mga apostoles, bawal na. So kung may insakto ng pagtulon-an na, awa gay nagkatuma na to. Hoy, nagkatuma na to. Kaya nga naman lagi kamong mga igsoon namong mga dili katoliko, gamit-gamit man mo Biblia nga na numero, na chapter o bersikulo, nga mugna raman sa katoliko. Basa ra kun mog history. Kaya panahon sa mga apostoles, wa na nila butangig chapter, bersikulo, no? Pagtimaan. Although ang Biblia nagpasabot man nga magbutang og timaan diya sa dalan o dalan sa bagong kasabutan si Kristo ug ang iyang simbahan, no? Kay iya mang lawas. Magbutang mga timaan, so dili bawal lang magbutang og timaan. Pero kanang pagbutang og timaan sa mga nasulat sa Biblia, wala pa na mahimo sa mga apostol sa ilang panahon, di ba? Okay. Tanawa ra gud, research ra gud mo katong gisuwat ni Pablo, ni Mateo, isa pa yung manunulat diya sa Biblia. Si Pablo, ug uban pang mga apostol nga nanulat sa kasulatan. Tanawa, research mo sa history kung gibutangan ba na nila chapter o bersikulo. Di ba wa na nila butangi? Awahin na mga Kristohano na mga sumusunod na. Di lang ko ka-memorize kinsa kay itong mga Katoliko. Basta Katoliko ang gabutang og chapter, mga numero, bersikulo, no? So kung tinuod ng pagtulunan nga basta wala pa gibuhat sa mga apostoles, bawal kung atong buhaton karon, away nakatuman na to. Kay kanilang pagsangya pinaagi gradyo, wala pa man ipanahon sa mga apostoles, pero nganong kita karon tanan nagsangya man pinagi sa radyo nga wala pa man ipanahon sa mga apostoles. Okay, kanang pagtahod nga atong gihalad sa atong inahan nga gihingan lang natog special veneration o hyperdulia sa Griego. Kanang naamang gunas Biblia ng pagtahod sa ginikanan. Naging na sa muralo, tahura ang inyong ginikanan. Okay, sa atong pagtuo, ginikanan man nato si Santa Maria, spiritual mother. So kinahanglang tahuron niya kay inahan man siya sa itong manunubos niya, kay tanang kaliwatan mo, ilaman niya og bulahan, di special siya, o nagingan na ito, special veneration o hyperdulia. Bawal mo na. Kinading pagtulunan nga usara ang Dios. Usara ang Dios, naaman na sa Biblia. Pero gihinganlan man na nato sa in English nga Greek background Griego ra pud, monotheism. Now, litra por litra, di tang kabasag yun og monotheism sulod sa Biblia. Di man nakabasag monotheism sulod sa Biblia. Nga, usa lang ang Diyos, mabasa ang usa lang ang Diyos. Pero kanang paghingalan og monotheism, di tang kabasaan na. Naa siguro mono sa Griego, mono or only, or one. Dayon, theos. Okay, kanang theos, God man na, no? Greek word sa God, no? Theos. Pero kung atong ang theos imo na to theism, then i-combine sana itapad na to, itapo na to sa pulong mono nga usa or only, okay, monotheism. Di tang kabasaan na sulod sa Biblia. Now, mabasa ang mono or theos kay gigikanan man sa pulong, no, di ba? Pero di gyud ang kabasaan nga giusa na nga gihimong monotheism, di ba? Kanang pulong monotheism ato nang gigamit nga pulong sa pagtawag sa pagtulunan nga naa sa Biblia nga usa lang ang Dios, bawal na ina. Pras gud nang katungdanan ni Pedro nga tinugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit, gitawag man na sa Katoliko og Pope or Papa, di ba? Ipalahi lang kanang Pope pud pasabot Father. Gitawag na itong Pope, ipalahi na ito ba? Kay umingon kag Papa o Father, daghan manggungga titulo o Papa or Father, no, di ba? Kay bisag ka ng mga amahan na to sa pamilya, tawgon man po Father, di ba? Ako dahil Father man po ko, kinamon ko yan, di ba? Daghan mang Father, bisag ka ng
amahan nato sa or pangulo nato sa probinsya atong gobernador, pwede po na tawgon natong amahan. Amahan sa probinsya. Ang mayor pwede po tawgon natong amahan sa syudad. Di ba? Nya aron mapalahi, aron masigurado din tag kinsang amahana, kinsang papaha ang gipasabot mo nang gipalahi ang termino Pope, Bishop of Rome, successor of St. Peter. Kung pasabot ana kanang tinugyanan si Yahweh. Oh. Kay ang background gud ano nganong papa or Pope o father ang katungdanan ni Pedro, kay ang background gud ana kanang tinugyanan si Yahweh sa panahon pa sa gingharian ni David, katong gingharian sa daang kasabutan, kanang himuon kang pangulo, himuon kang right hand sa king, sa hari, kanang say tawag ana, kanang kung sa ato pa ng tukbang sa atong opisina o katungdanan diri sa syudad, o ang king mao nang hari, o kanang hari mao nang, o kanang king o hari mao nang mayor. Then ang iyang musunod siyang katungdanan kanang iyang vice, o mao na king dayon vice mayor, o mayor dayon ang second in command niya ang iyang vice mayor. Now sa gingharian po ni David, ang labaw kanang king, pero kanang king na po na siya silbing right hand niya, kanang iyang silbing vice. O ang gisimbolo ana nga authority tugyanan og Yahweh. O tugyanan og Yahweh. Then kanang tugyanan kuno og Yahweh tawgon og amahan. Sa tupak father sa atong in English. Na nasa Biblia Isaias kapitulo 22 bersikulo 20 hangtod sa 23. Basahan ninyo Isaias kapitulo 22 bersikulo 20 hangtod 23 nga kanang tinugyanan si Yahweh tawgon ng Father. O kanang titulo sa Dios, Father. Unsa man ang Father sa atong kinatsila, Papa. Dayon para mapalahi gyud ang iyang pagkapapa, parang sabtan din diretso kay daghan mong papa, daghan mong father, ako papa, father ko. Para sabtan din diretsong kinsang papaha, kinsang lidirang gipasabot mo nang gipalahian siya og term sa Katoliko kay na may authority ang mga obispo ana. Binding and loosing. Ang inyong idili diri idili sa langit, ang inyong itugot. Gipalahi din sa mga obispo kanang pagkapader sa tinugyanan si Yahweh gitawag og Pope. Niadto ng mga ikapitong siglo ba na o ikawalo. Kanang katungdanan ni Pedro nga tinugyanan si Yahweh tawgon og Pope. Mayon sila nga kanang din katungdanan ni Pedro nga leader sa ikapitong siglo din nagsugod kay giimbento na sa mga obispo niadto ng tuiga. Now mahimong ang termino giimbento, pero ang gihinganlan anang terminohan na para sa ning Pilipinas. Sa paghingalan aning lugar o Pilipinas, naa ning lugar away lang tawag ang Pilipinas. Di ba? Dili kay ang ngalan mo'y nakapatungha sa butang gihinganlan na may uban mingon nga. Kanang katungdanan nga Pope awahin na niya tulo ng ika-unom o ika-7 nga siglo sa pag-imbento sa mga obispo ana. Murag buot nilang ipasabot ba nga natungha ng posisyon na katungdanan na sa paghingalan og Pope. Di man na mao. Kay ang ngalan awahi accident lang, gihinganlan para sa ng bata. Dili kay ang ngalan sa bata mo'y nagkapatungha sa bata. Naan ang bata gianak nas inahan awahi lang hinganli. Nakuha ninyo ang point mga igsoon. Dili kay kanang katungdanan ni Pedro awahi na nga gihinganlan siya Papa or leader or Santo Papa, kanang Santo Papa po nganong titulo man na gyud sa Dios, Holy Father. Kay kana laging titulo sa Dios, dili masuko ang Dios nga gamiton sa leader. Okay, aron mo pasabot ba nga kanang imong katungdanan nagulagway ka sa pagka-father sa Dios, muna di ka magbinuang, di ba? Mo man hinungdan nga kanang leader sa pamilya tawgon na tug tatay, father, parang kanang tatay unta kanang leader sa pamilya dili magbinuang kay sa Dios gunang iyang titulo. Hasta po ng mga mayor na to, mga sana gobernador, mga amahan man na to sila. Mo na nga kay titulo man na sa amahan o sa Dios nang ilang gigamit sa ilang pagka-leader magtarong unta sila. Kay father figure sila. Diba?
Pero dili man gyud nato na perfect, no? Si David gali, hari pa gali ito, di ba? Katumba sa posisyon ni Kristo, di ba? King. No? Dili sa yuta, di ba? Inon dili siya Dios. Pero mayong kag king nahimo man gyud tong hari si David. Sa New Covenant Kingdom si Jesus Christ ang king, di ba? Si David gali nagsayop ganito, kasa ganito panapaw og murder, di ba? Hindi po na garanti ko nga kung mo mahimo kang leader di ka masayop. Personally, pwede kang masayop. Sumuna ganang pagtahod nato ni Santa Maria gitawag nato hyperdulia sa Griego. Sa ubang mga santos gitawag nato dulia. Anong gipalahi-lahi parang dili pod matupong og sabot. Pero ang ato go mga igsuon god ato lang pasayloon kay usa ra mo gud ilang but pasabot anang yukbo. Kay umuyukbo ta sa mga santos ila man dayong tupungon sa Dios no dili na mao. Atong gi misrepresent ang Katolikohan dili na maayo. Then kanang atong yukbo sa Dios gitawag natog latria, meaning highest kinatasan. Dili man natupong, di ba? O muna ang Katoliko palahi og mga termino. Nya kanang moingon ng mga pari nga wala mi magsimba sa mga santos, but pasabot wala mi magsimba nila og kanang latria, kanang simba nga sa Dios lang. Nya kana pong naay mga librong Katoliko nga mabasa ninyo nga gasimba mi sa mga santos. Kasi maingon mo contradiction man na kay inyong mga pare niingon nga wala mi magsimbag mga santos. Kay sa Dios lang. Pero naaman lagi libro pong Katoliko nga gaingon nga gasimba. Now atong sabton. Kanang pag-ingon sa pare nga wala mi magsimba sa mga santos ug sa ilang mga larawan bot pasabot, wala namo sila simbaha ingon nga Dios, kanang latria nga simba nga highest. Nya kana pong pag-ingon nga nagsimba mi sa mga santos bot pasabot ana nagtahod mi nila, ga venerate mi nila kay kana laging historical use anang pulong worship. Dili na kay sa Dios lang. Bisag kanang dulya o tahod pwede nang gawion nga termino sa pagtahod sa mga santos kay katulad nga akong gibalik-balik na nga si David gali gisimba na sa King James version klaro kayo sa First Chronicles chapter 29 verse 20 ang Dios gi-worship og si David. Na sao man na ninyo ron na ang Dios gisimba og si David nga hari. Na dili nato tupungon ng simba nato sa Dios og ni David. Sa exegesis nga Katoliko kanang parang dili matupong sa exegesis nga Katoliko kanang worship diha sa God muna kadtong latria. Unya kanang worship diha ni David kuan lang ubos lang ng pagtahura. Di lang yun nato tupungon parang dili maidolatry, na? Kina magyukbo alang sa uban. First Chronicles 29 verse 20 nga si ang Dios gisimba og si David. Na diapos Daniel 2:46. Si Daniel gisimba. Saan na nato? Pero dili na sabton nga simba ingon nga Dios. So muna gihinganlan lang nato ang gipasabot nga naa sa Biblia kanang pagtahod sa ginikanan, pagtahod sa mga santos, gihinganlan lang nato gibutangan nato termino. Bisan ang mga Seventh-day Adventist o uban pa nga nagtuo ang atong pagtuo galis Katoliko nga ang Dios tulo ang persona, usara ang Dios pero tulo ang persona, gitawag nato nag Trinity. Daghan mang nituo ana nga mga dili Katoliko, ang Adventist Trinitarian mabuna kanang pagtuo nga usaray Dios sa tulo ka persona gitawag ng Trinity. Na ilaman lagi nang gidawat nga bisag dili mabasa ng pulong Trinity sulod sa Biblia. Dayon na pod so kung inyong gidawat na inyo pong dawaton nga kanang pagtahod namo sa nanay sa atong manunubos gitawag namo hyperdulia, dawaton po na ninyo para dili mo ma-inconsistent. Then kanang pagtahod sa mga santos gitawag po dulia. Kanang kinatas ang pagtahod nga ihatag nato sa Dios gitawag og latria. Nya wa man po'y mabasa sa Biblia nga bawal na, di ba? Okay na ako yung nahuna nga hisgutan pa unta na ako sa atong segment ng tulumanon pero ano man tayo ikong panahon. So, para yun lang mo sunod po Domingo po sa pagpaminaw, no?
Yan po kalimot sa unya po sa alas 8 gabi kay moapil gihapon ta sa programa sa atong mga kaubang CFD no sa tulumanon sa Catholic Faith Defenders no sa alas 8 gabi. Ya basin po karong sangka po alauna basin maka-apil po ta. Okay, sa litwa naman dahigong panahon. Kini na lang ang inyong higala sumong tulumanon, Silbert Tutoyano Sr. alias Veritas. Kauban sa ang atong mga igsoon sa technical side. Si Kasabang Dani o si Kasabang Taxi Lumba ni Apuday si Roger. Okay, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras o istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. DXDR, Tata, RMN. Say goodbye to several problems. Come on, drive, let's have a joy. Zero cent for joy. Come on, drive, let's have a joy. Zero cent for joy. Matandang ni ini grabing sebo. Come on, drive, let's have a joy. Zero cent for joy. Come on, drive, let's have a joy. Zero cent for joy. Come on, drive, let's have a joy. Zero cent for joy. Come on, drive, let's have a joy. Come on, drive, let's have a joy. Zero cent for joy based on technical test and quantitative test with 300 Metro Manila consumers. Best ever versus premix formulations for lemon and calamansi. Pagkain na kita super singot. Kupo pa ya. Nana na siya. Nana! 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 Huh? So fresh. Kanyang minipag. Tungod na sa New Downy Sports.